Atol ni ining solemnidad sa pagsaka sa langit sa atong Ginoo, ako motimbaya sa tanang mga inahan. Happy Mother's Day kaninyong tanan. Mga igsoon, tinuod di sayon ug di lalim nga biyaan ta. Ug naapoy mga higayon nga di pud sayon ug di lalim nga mubiya ta. Apan mga igsoon, ang pagbiya sa Ginoo dinhis kalibutan dili sakit tungod kay saad niya nga iyang ipabilin kanato ang Espiritu Santo. Ihatag kanato ang iyang Espiritu nga maoy nagtimaan sa buhing presensya sa Ginoo. Pan mga igsoon, atol ngayon kasaulugan sa Mother's Day, tinuod sakit nga mubiya, sakit nga biyaan ta, pero na ay masakit. Kanang naa siya, pero murag wa. Kana bang idagma ka? Mga igsoon, ang sakripisyo sa ginikanan sa inahan, ang gugma sa inahan ngadto sa mga anak. Kung ibaliwala lamang sa iyang mga anak, sakit na para sa inahan. Kanang nagsakripisyo ka, pero muragwa ra para sa mga anak. Mga para sa mga anak, mga tao nga konektado sa inahan. Buhing presensya sa inahan, gugma ug sakripisyo, pagpadayag usab sa presensya sa Dios kanato. Mao nga ako maingon kaninyo tanan nga mga inahan, Happy Mother's Day kaninyo tanan.